Usa ka barangay kapitan sa Dakbayan sa Naga nabiktima sa gituhuang mga sakop sa Salisi Gang. 70 ka pamilya nga nagpuyo sa Inayawan Landfill gipapahawa sa City Hall. Sila temporaryo nga gipahiluna sa eskwelahan ipon sa mga nasunugan. Mga tinugyanan sa balaod nagbantay sa pagsulod sa liquid ecstasy dinhi sa Sugbo. Gisugdan karong adlaw ang sinumana nga pilgrimage sa lubnganan ni kanhi Arsobispo Teofilo Camomot alang sa pagkahimo niya nga usa ka santos. Mga bangko gitambagan nga dili mo kumpiyansa sa ilang seguridad. Usamis Robbery Group aniya karon sa Sugbo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Huwebes, petsa 16 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihato na mas sa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipapahawa sa City Hall ang 70 ka pamilya nga namuyo sa Inayawan Landfill. Human kini gideklarar sa mayor nga usa ka danger zone. Dugay na nga gipropose sa barangay ang usa ka relocation site apan maghuwat pa kini nga maaprubahan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga pamilya temporaryo nga gipahiluna sa eskwelahan nga gibakwitan usab sa mga nasunugan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kadaghanan sa mga pamilya walay pagsupak nga nanghakot sa ilang mga butang. Inabagan sa mga kawani sa City Hall. Apan ang uban nakalitan sa gihimo sa City Hall ngadto kanila. Usa ini si Vanessa. Kalitan jud may kay ngano mo di may makalitan. Dugay na kay mi diri nga tuig nagpuyo. Ngay nanaon ra nila sa kasayon. Dili mi nanaon sa kasayon nila sir. Ang among hangyo diri nga mga residente sir nga namuyo. Nga unta ila pud unta mi tabangan dili pud mi nila iduot pud unta sa maayo ba. Kay nga among hangyo diri nga okay first evacuation pang gani mi nila. Dili pud unta ura-urada dayon diha dayon mi nila panaon kay kami dili man mamakuli sir nga dili mi mubiya diri kay kabaw man mi nga sa gobyerno ni diri nga iyota. Ang amo lang unta nga 24 oras ultimatum jud dayon sir nga papahawaon ni until everyone is cleared nga wala na sa danger zone. Padayon ta ni. So matawag na to nig force evacuation. That is correct. Mahugit na to force evacuation. Evacuation na to. So, Gihimong temporaryong evacuation center sa 70 ka pamilya ang Inayawan Elementary School. Nabalaka si Vanessa nga mga sakit sila sa ilang pagbalhin sa eskwelahan kay mag-ipon na sila sa nabiktima sa sunog sa miaging simana. ito kami diri mga walay mga sakit. Ikabot dito nagka-sure sila nga dili kami mga sakit dito kay magtipon man gyud mi sa usa ka room. Dili man ingon nga usa ka pamilya usa ka room. Ang kasalan ng bato ng pusonan. So, tugos na lang din mo. Sama lang, paano mo kaya kay tugos lang yung anak sa amin. Ilang nakatuloy din na po yun? Kung ano rin, pito ko katuloy din. Pito na. Ang mga hayop, hindi mo, sama sa kinihiniktan, sa amin. Dadaan na ito sa eskwelahan? Pwede ito sa kalo, habang balay ito sa kalo, habang. pero eventually ang angay gani siya i-clear diri. That's the most basic thing. This is your government doing preventive measures rather than you just pasagdan lang ato nya something will happen. Ang inyong basulon gihapon ang gobyerno that has not done anything. Now sakto siguro pag una at makita man ginato nga di gani siya angay nga kapuy-an nato no sa atong mga katawhan. It's inhumane for society to allow some of its members to continue living in danger zones and ang government not doing about it. Matud ni Vanessa, 13 katuig na siya nga nagpuyo sa labayanan og basura ug sa kadaghang trahedya nga miigo sa Sugbo. Walay nahitabo kanila. Si Barangay Kapitan Lutlot Ignacio Son sa Inayawan niingon nga andam na ang eskwelahan human niya gikaistorya ang principal. Ubos sa kasabutan nga dili lang magsaba-saba ang mga evacuees. Matud ni Son nga dugay sa iya nga mi-propose sa usa ka relocation site apan natanggong kini sa City Council. Usa ka 21,000 square meters sa pribadong luna sa pamilyang Abangan sa sitio San Isidro, Labrador gibaligya unta og 70 milyones pesos. So ako ang gipaabot na lang ang sa diwok yan. Ang concern sa ay ang consent sa tag-iya sa luna nga kung pwede na for the meantime nga wala pa gibayran sa syudad ang ilahang yuta.
So doon na negotiation between Diwap ug sa tag-iya sa Naana siya. As a matter of fact, naman gani siya certificate of availability of funds gihatagan na sa City Treasurer's Office. 10 million coming from the General Fund and then the 20 million coming from the Disaster Fund. Nang hinaot si Sun, nga daling maaprobahan sa City Council ang pagpalit sa relocation site aron mapahiluna og tarong ang mga apektadong pamilya sa landfill. Ray Pasaporte, News 5. Nagrally ang mga trabahante sa KEPCO human wala hatagi og pagtagad sa management ang ilang nasabutan atol sa mediation meeting sa NLRC. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Di mo minus kapinusa kagatos ka mga trabahante sa KEPCO Power Plant ang nagmarcha kaganihang buntag paingon sa buhatan sa KEPCO. Buot nilang maghimo og labor union. Ang mayor sa Dakbayan sa Naga, Val Chong, nagkanayon nga iyang imbitahon ang kadagkuan sa KEPCO ug mga trabahante. Buot sa mayor nga magpatunga sa problema tali sa mga trabahador ug management sa KEPCO. Actually, nangayo kog listahan sa people working with KEPCO kay plano nako nga inviteon lang gid sila. Kung naagyoy unfairness ang KEPCO, hopefully masettle ra, no? Pero I just wish nga dili unta sad sila nga ma-influence og kanang outsiders nga murag kanang ang baruganan dili say good one-sided ra kaayo ba. Hopefully mo na nga ako gusto ko makikistorya sa nila. Buot sa mga nagrally nga mga trabahador nga makabalik sa trabaho ang duha ka kauban nga empleyado nga gitaktak human ang hulo sa gimug ng labor union. Di pa ngayo usab nila ang kaangayan sa swelduhan ug walay paghatag og pabor sa uban. Dili lang ni pagpanghulga kundi kaming mga trabahante ang KEPCO Supervisors Union ug ang KEPCO Rank and File Union seryoso may sa among gibuhat. In kaso dili man gani mo give in ang management sa among mga demands. Do simple ra kay nga demands. Unya amo sa nang katungod ang among gidiman amo gining buhaton ang strike nga sa among kumpanya. Wala mi mahadlok ani among gibuhat kay kibaw mi nga kani among gibuhat subay ni sa batakan balaod nato. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ang trabaho sa information technology sector ang naguna sa adunay labing dako nga sweldo. Aduna say preference sa mga fresh graduates ang mga employer sa IT sector apan nagpabilin ang problema nga dili magdugay sa ilang trabaho. Andrea Patenya, Sugin Limi. Busy na sa pagpa-photocopy sa iyang mga requirements kining high school graduate nga si Jamila alang sa iyang enrollment sa first year college. Education iyang kwaon nga kurso. Kanang ganahan ko mo tudlo. Aside from that, napakailang options. Ilang nga options sa course, wala. Kining si Janessa, Hotel and Restaurant Management iyang first choice sa kurso, samtang kining si Renz, gitambagan nga mukuhag kurso sa Information Technology. So, unsa day mo ang pangandoy nga trabaho, ikaw man? Ang makalaga, maka-cruise ship. May dikto kay dakong sildo. Daghan mag-refer ako mga igagaw. Nga naman daw? Sayo na daw. Apan unsa gyud kaha ang demand sa mga industriya karon aron magiyahan ang mga tinun-an kun unsa nga kurso ilang kwaon sa kolehiyo. Base sa survey nga gibuhat sa jobstreet.com, customer service ang labing in-demand nga specialization dinhi sa Sugbo alang sa mga fresh graduates tungod sa paglambo sa call center sa BPO industry. Ikaduhang in-demand specialization ang sales, samtang ikatulo ang finance and accounting. Alang sa junior executives, IT o computer software ang labing in-demand nga specialization, samtang sales alang sa supervisors ug managers. Samtang kung padakanay og sweldo ang hisgutan, ang IT graduates mao ang makadawat og labing dagko nga sweldo dinhi sa Sugbo sa trabaho isip programmers, graphic designers ug Java developers. Moabot ilang starting pay og 25,483 pesos matag buwan, mas dako sa average starting pay sa Manila. Samtang ang manarbaho isip system operator, technical support agent o IT security operations analyst, makadawat og average starting pay nga 21,857 pesos matag buwan. So what fresh graduates in
and junior executives in IT earn more than their counterparts in the rest of the country. Okay? So it's a very good news for Cebuano job seekers. We can no longer say, yung babay mas wala ko compared sa Metro Manila. Hindi na po totoo yun. Samtang third highest paid nga trabaho alang sa fresh graduates, mao ang sa technical and help desk support, sama sa call centers, diin 16,000 pesos ang starting pay. Alang sa junior executives, technical and help desk support ang highest paid job. Samtang alang sa supervisors ug managers, sa IT o computer software gihapon makuha ang labing dakong sweldo nga moabot ngadto sa 94,091 pesos matag buwan. Base sab sa survey nga nakuha sa maong job site, kadaghanan sa mga kumpanya, fresh graduates ang ipang-hire. The fresh graduates, according to our survey, they usually go to the departments of accounting and finance, operations, and IT. Samtang nag-una sa gipangita sa employers gikan sa fresh graduates, mao ang communication skills nga gisundan sa trainability ug competence. Samtang sa kinaiya, gipangita sa mga employers gikan sa fresh graduates, mao ang kadasig sa pagkat-on, dunay initiative o mulihok bisan di suguon ug matinud-anon sa trabaho. Samtang nag-unang problema sa mga employers sa mga fresh graduates, mao ang tenureship kay di magdugay sa kompanya. Fresh graduates tend not to stay. So they say they invest in training the fresh graduates and they spend money and time with the training, but the fresh graduates tend to job hop. Namatikdan sab sa mga employers nga di nakaayuhanas ang communication skills sa fresh graduates ug problema sab ang unprofessionalism sama sa pagka-late. Matud pa, di nakaayo dako ang paghatag ug importansya sa mga employers sa eskwelahan diin ni graduate ang mga aplikante apan base sa survey dinhi sa Sugbo, top 3 sa consideration sa employers mao ang graduates sa UC, CIT ug USC. Samtang tips sa mga employers sa mga fresh graduates nga mosumiti og resume nga unang i-highlight ilang internship, ikaduha ang grado ug ikatulo ang ilang part-time jobs. Andrea Patenia, News 5. Usa ka barangay kapitan sa lungsod sa Naga biktima sa mga sakop sa Salisigang. Nadakpan ang tulo sa mga suspect apan wala ma-recover ang kapintunga sa milyon nga kwarta. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nagtingkagol dinhi sa Naga Police Station nagituhuan nga mga sakop sa Salisigang human kini na biktima og kapitan sa barangay na Aladakbayn sa Naga alas 2:30 sa hapon. Dihang nabiktima si Kapitan Sandra Cagnalita dala ang di mo minus sa tunga sa milyon nga kwarta. Ang mga nasikop mo silang Karim Liwalog, Abdul Habar ug Jerry Isidro nga puros taga-Laray San Roque Dakbayan sa Talisay. Matud pa sa barangay kapitan, mihapit siya sa ilang tailoring shop ug mikanaog siya sa iyang sakyanan aron manawag ngadto sa ilang barangay hall. Sa iyang pagkanaog sa sakyanan, iyang nabantayan ang usa sa mga dinakpan nga si Karim nga nagbarog-barog dapit siyang sakyanan. Pagbalik niya pipila ka minutos, iyang nabantayan nga nagkang-ana ang pultahan sa tuong bahin siyang sakyanan ug wa na ang iyang bag. Sulod sa iyang bag ang mga importanteng dokumento ug cash nga di mo minus sa tunga sa milyon ka pesos. Sa pagtuo nga ang nagbarog-barog nga lalaki nga iyang nakitaan mo'y nagkuha siyang bag, gigukod ang multicab nga di pasahero nga gisakyan sa mong lalaki. Samtang gigukod sa multicab, nakatawag usab siya sa mga pulis sa Naga. Gukod gyud ako, pag abot ako sa eskina sa Kipko, ako ni bang sa gate sa Kipko, didto nako naapsan ang ko dara, giablihan din ako ang right side nga mga pultahan. Karon ko dara ang multikab ako din gikrusan. Engko hunong kay kawat ana nangambak dayon ang tulo. Kung anong natulo na sila, ngambak sila. Pag ambak nila, sakay sila lain multikab. Ang akong kuyog mo ay nakanaog, ako wa man ko kanaog. Gukod gyapon ako. Pag gukod ako, gikrusan na sa nako multikab. Ang driver ilam ginan, ayaw paghunong bay. Ni hunong man jud ang driver. Didto nangambak na sad sila. Na-recover ang iyang bagikan sa tulo ka suspects apan wa na ang sulod niini nga kwarta nga di mo minus sa tunga sa milyon nga tuwa sa laing kauban sa mga didakpan. Dili na permiro gina siya nga inanang style nga bantayan ka niya. Musikyanan dito abrihan. Usa ni sila nga grupo sir? Sa duda na mo istorya nila murag Salisigang siguro ni sila. Nagtuo si Kapitan Sandra Cagnalita nga dugay na siyang gipanid-an sa mga suspects dihang adunay nagpakaron ingnon nga magpautang og kwarta ug nangutana kun kanusa ang ilang tingsweldo. Human ni adto aduna sila na matikdang tawo nga maniid kanila matag Sabado. Nay Sabado nga 3 times nga
naay mo patbang di ang magbunet. Nya kuan basing na kuan na siguro ko to. So, pag Timing lang jud to ba? Timing yan to panahon na. Hangyoon niya si Mayor Valchong sa Dakbayan sa Naga nga magpakatap og mga pulis sa Dakbayan. Magbutang na sab siya og CCTV sa iyang establishmento. Pero na ka mong tailoring na CCTV. Babutangan ako. Babutangan na nako. Butangan na nimo. Kay lisod jud ugwa. Susihon sa kapulisan kung aduna ba'y mga kaso ang mga dinakpan ug kung suspect pa usab kini sa laing krimen. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Mayor sa Dakbayan sa Naga nagplano sa pagpakatap og mga pulis sa ilang syudad. Ang barangay kapitan sa Naalad nihangyo sa pagpakatap sa mga pulis human na biktima sa gituhuang mga sakop sa salisigang. Makigistorya ang mayor sa hepe sa kapulisan sa Naga alang sa pagtino kung duna ba sila igong pulis nga ma-deploy sa nagkalain-laing nga dapit sa syudad. I will be requesting the Chief of Police to be more visible in the main streets. Pero I don't know unsa said ang ilang manpower if they are capable of doing that. Gibantayan sa mga sakop sa PDEA ang posibleng pagpamaligya sa date rape drug dinhi sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. If it happens in Manila or Metro Manila, we could not discount that its presence is also here in Cebu City or neighboring municipalities. But tungod kay ang Sugbo usa sa mga dakong urban center sa Pilipinas matud pa sa PDEA 7 Director Jeffrey Bangsa, dako ang posibilidad nga dunay nagnegosyo sa date rape drug nga gamma hydroxybutyrate o GHB. Pagkakaron wala pay nasayra ng PDEA nga nabiktima sa rape drug dinhi sa rehiyon. Target market sa mga matang sa droga sa mga kwartahan nga foreigners ug mga young professionals. Nagkantidad og 10,000 pesos sa matag 10 ml sa liquid ecstasy. Kini way baho ug way kolor nga mahimong isagol sa ilimnon sa walay kalibutan nga biktima hunon nga mawad-an sa umoy ug dili na makapugong batok sa sexual assault. Epekto usab niini ang makapatulog sa usa ka tawo sud sa pipila ka oras ug mahimong moindus og amnesia sa usa ka biktima. Kinsa dili na makahinumdom sa nahitabo. Ang masubraan sa dosage mahimong magkoma o moresulta sa kamatayon. To other drugs like ecstasy. So medyo mabilis yung effect. Pag na-overdose kasi ng gamit nitong GHB, pwedeng initially matutulog yung suspect or yung victims, and then it could lead to death na hindi na siya magigising. Kaya nga siya tinawag na date rape drug kasi pag pinainom yung mga suspect nila na target victims, makakatulog sila ng around 2 to 3 hours. Makigalayo ng PDEA sa kapulisan ug NBI sa rehiyon aron makatabang sa pagukod niadtong mga tinubdan sa liquid ecstasy sa Sugbo. Usa ka memorandum gikan sa head office sa PDEA ilang ipaabot isip lagda alang sa pagsakmit sa GHB. Those who are just simply going for entertainment, gumigimik lang, siguro they should be cautious enough na wag basta-basta uminom ng drinks na binigay ng hindi nila kakilala or kakilala man lang nila. King Perez, News 5. Liawhag ang kadagkuhan sa kapulisan nga adto na sa ombudsman. Ipasaka ang kaso batok sa upat ka pulis sa Carbon Station nga nakuhaan og CCTV nga nangulata. Ang gireklamo mao sila si PO3 Arvin Hernandez, PO3 Jerome Soke, PO3 Jonas Katubig ug PO3 Antonio Tejero nga team leader sa grupo. Sila ang may atubang sa alarma sa naitabo nga kagubot sa usa ka KTV bar. Din usa ka babae ang gikatahong mireklamo human gipanghikap sa duha ka tawo. Nahitabo ang pagpanlalis tali sa pamilya sa biktimang babae ug nakulatahan ang usa sa mga igsuon niini samtang gidakop ang usa. Nakuha usab sa CCTV ang paghapak sa pulis sa duha ka suspect sa pagpanghikap nga musibat unta taliwa sa kagubot nga nahitabo. Kung pananglitan they decided to file the admin aspect diri sa atua or dito sa IDMB, we will entertain their complaint and we will Mga bangko giahog nga dili mo kumpiyansa sa ilang seguridad atol sa monthly security meeting uban sa mga pulis. King Perez, Suginlimi. Ina-report sa ato ang mga provincial. Adunay impormasyon ng kapulisan nga niya sa Sugbo ang mga sakop sa Ozamis Robbery Group. Apan wala masayri kung nagplano ba kini nga manuli sa Sugbo.
Ang Vice Presidente sa Cebu Bankers Club nang hinaot nga madakpan dayon ang nailhan nga mga sospek pagtuli sa e-bingo club sa Mandaue nga mga sakop sa robbery group. Upat sa unom ka mga sospek na ilhan nga sila si Mario Remitre, Michael Florida, Richard Daguman alias Tangkad ug Ruel Remedios alias Yoyong. Our concern in this because these small groups might just be doing their dry run and practice and eventually would victimize the banks, no? Matod sa OIC sa Police Regional Office Directorial Staff, Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, dili angay magkumpiyansa mga financial establishments. They remain at large and they remain in the streets. There are probabilities nga basig makakommit na po sila og another robbery incident. So that is now the main effort of our units, particularly Mandaue City Police Office and the intelligence units, to locate and arrest these individuals. Tungod kay nagpabiling gawas nun og adunay mga reports nga ania pa sa Sugbo ang mga sakop sa Ozamis Robbery Group padayon nga gipahugtan ang seguridad sa mga financial establishment sama sa mga bangko ug ang close coordination pali sa pulisan ug mga tigpatigayon. Matagbuan doon ay security briefing ng mga sakop sa Cebu Bankers Club pag-assess sa seguridad sa mga establisimento. Nanawagan ng mga grupo ug ang kapulisan sa komunidad nga motabang sa paghatag og impormasyon sa mga wa pa madakping tulisan sa Ozamis Robbery Group. With the PNP, no, which is very helpful to us, no, we wanted to be ahead. Part of the presence of these robbery groups, although they are only small in number, but they are capable of conducting robbery based on that incident, the recent incident. So, King Perez, News 5. Pagsaulog sa dakbayan sa Sugbo sa kasumaran sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño at dunay mga dalan nga siradan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sugod karong adlaw Sabado sirhan ang pipila ka mga dalan sa dakbayan sa Sugbo. Palibot sa Basilica Minore del Santo Niño sama sa mahitabo atol sa Sinulog. Sirado ang mga dalan sa Osmeña Boulevard ug diha Salim atubangan sa Basilica ug Piburgos. So kanang mga misa nga dunay mga dagkong tao sa simbahan mao ni atong i-implement ang atoang Plan B, din ang pagsirado nato is moabot hangtod sa daan Legazpi. Unya mosirado punta hangtod moabot diri sa Maidan MC Briones kining kilid sa City Hall. Sa himuon nga traslasyon nga gikatakda karong Abril 26, wa sila'y daan nga pagkasiradaan ini. Apan, apektado ang mga dalan nga agian gikan sa Basilica paingon sa simbahan sa Mandaue. Sa pagahimuon nga prosesyon og reenactment sa kaplag karong Abril 28, daghan nga mga dalan ang sirado. Sirado ang mga dalan gikan sa MC Briones Corner diha Salim hangtod na ngadto sa Plaza Independencia. Lakip na ang iskina Legazpi o Osmeña Boulevard o porsyon sa Magallanes. Giauhag ang publiko nga dunay mga lakaw panahon sa mga kalihukan nga adunay mga sirado nga dalan ug pagkabalda sa dagan sa trapiko. Ray Pasaporte, News 5. Gisugda na karong adlaw ang Duaw Kamumot, usa ka pilgrimage tour isip pagsuporta sa kausa sa beatification process ni Archbishop Teofilo Kamumot dinhi sa Daughters of Santa Teresa de Avila sa Barangay Villadolid, Dakbayan sa Karkar. Andrea Patenya, Suginlimi. Unang gipahigayon ng orientation kabahin sa iyang kinabuhi ug pagsugilon sa mga testimonya sa gihulagway sa mga mulupyo nga pagmilagro niini. Misunudayon ang santos nga misa nga gisaulog ni Monsignor Ruben Labajo. Mga parokyano sa Vicariate of the Most Holy Rosary ang partisipante sa 11 Duaw Kamumot apan namatikdan nga gamay ra ang misalmot ug gani tulo ra ka pari ang nanambong. Duna untay siyam ka parokya ubos sa maong bikaryato apan ang nanambong ra mao ang mga parokyano gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of the Holy Rosary, ug Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Capitol. Mata di Monsignor Labajo, wa ma-disseminate og tarong ang impormasyon kabahin sa Duaw Kamumot apan mahimo rang moapil ang mga parokyano sakop sa ilang vicariate sa sunod nga tour kauban ang Vicariate of Our Lady of the Sacred Heart karong Abril 23. I'm sure og na kuan lang gini siya exactly disseminates ato ang mga parishioners sa vicariate nato sa Our Lady of the Holy Rosary sa Cebu City. I'm sure
there would be many people who would be coming. Ang nahitabo lang, kuwangan ta sa dissemination sa information. Pero if we talk about kanang iyahang ang gugma sa Sugbuanon nga tukang Monsignor Teofilo Kamomot, hilabihan. Human sa misa, gituor dayon sa mga pilgrims ang lubnganan ni Archbishop Kamomot. Giaksumi ang lawas ni atong 2009 ug gibalhin dinhi, diin nakugang ang tanan nga wa gyud nadugta ang iyang lawas sud sa 21 ka tuig. Kining si Nanay Lilia, nagluha-luha ang mata sa riyang nagampo sa lubnganan. Ay tungod kay naaman ko gipangayo nga ako ang gipangayo niya nga ang katuuntang tuwa naman siya dito sa langit. Unta ang tanang kalag sa purgatorio nga makapahuway na unta sa kalinaw, labi na gitong 44 sap nga wala pa gid taon sila makapangandam nga unta tabangan sa niya. Apan bisan og kusganong nangaliya si Nanay Lilia kang Archbishop Kamomot, giangko niini nga wa kaayo siya'y nahibaw-an sa iyang kinabuhi. Murag wa kaay ko kay baw-ani, murag kanang mga madre nga nadiri mura sila nakahibaw. Lumad nga taga-barangay Kogon, Karkar si Archbishop Kamomot. Giordinahan kini pagkapari ni atong December 15, 1941 ug na-assign isip kura paroko sa Dakbayan sa Talisay. 1955 nahimo kining auxiliary bishop sa Haro, Iloilo ug co-adjuster archbishop dayon sa Cagayan de Oro ni atong 1959. Human sa kidney operation, nibalik kinig Cebu ni atong 1970 ug nahimong kura paroko sa El Pardo, Cebu City hangtod nga na-assign og balik sa iyang hometown sa Karkar. Namatay siya na atong September 27, 1988 sa usa ka car accident sa lungsod sa San Fernando. Usa sa kinaiya ni Archbishop Kamomot ang grabe niini nga pagkamahinatagon. Og wa na siya kwarta kay hatag naman tanan, iyang ihatag ang iyang singsing. Iyang ihatag ang iyang pictorial cross niya ingnan nga hala kuan nito i-prenda niya ako ray lukat. So after some time iya pong kwaon dito, iya human na toy manha. Iya pun ibalik, no? Kining 80 anyos nga si Lola Encarnacion, manglimbaut gyud ang balahibo matagkita sa arsobispo kaniadto. Magkwan din ako siya nga, kusentli siya, tanawon. Kay murag ang iyang kuan ba, pag sa atong taon lahit na jud siya sa bang pari nga tanaw na to nga kuan. Murag nagsang dagdana siya sa iyang pagkasentli. Gawa sa tomb ni Archbishop Kamomot, makita ng museum ni ini diin naka-display iyang mga gigamit nga kabtangan kaniadto sama sa higdaanan, gamit sa misa, mga sutana, lamesa ug lingkuranan, mga gigamit ni ini nga utensils ug ang gi-preserve nga lungon ni ini. Naka-display sabang folders diin nakasuwat ang mga testimonya kabahin sa giingong pagmilagro sa arsobispo. Si Sister Helen, witness ni ini sama sa pagkaayo sa usa ka batang dunay osteosarcoma kun cancerous tumor sa bukog. Katupag balik las kay maayo naman siya. Na dasig na kayang mo smile na kay katunaan siya kay sus magpingit yun siya sa kasakit kay kuan siya sa iyang fighting spirit ba nga gusto gyud siyang pakabuhi pag maayo siya ba. Ako yung ipangayo nga maayo ang akong gibati pagkahuman ingatin ko sa misa. Pagkasunod ding ingon man ang akong bilas nga moari diri. Wala man ko diri kasuod mo tong ning ko anjo nako. Karon gaan gyud akong ipaminaw. Kining mga Indian tree sa akong luyo mao ang gitanom ni Archbishop Teofilo Kamomot pipila ka oras sa wa pa kini na aksidente ug namatay ni atong September 27, 1988. Matud sa mga taga dinhi nagpasabot kini nga bisan pa man ug mitaliwan na sa kalibutan si Archbishop Kamomot, nagpabiling buhi ang iyahang ehemplo ug mga pagtulunan sa ilang mga kasing-kasing. Giklaro sa simbahan nga ang mga healing testimonies ug uban pang pagpabati ni Archbishop Kamomot sa iyang presensya matawag lang sa pagkakaroon nga favors received, sanglit ang Vatican ra ang makakumpirmar sa usa ka milagro. Naablihan na ni atong January 26 ang mga testimonies kabahin sa favors received sa mga tao gikan sa pagpangaliya kang Archbishop Kamomot ug gipaabot na lang kung makumpirmar sa Congregation for the Causes of Saints ang iyang pagkabiyato, mao nga giawhag ang tanan nga magampo alang ini. Andrea Patenia, News 5. Timely kay Attorney Georgia, nagsturyatan ining mga high-paying o in-demand jobs, no? Yes. Kay mong ginero ng season nagkaroon sa pagpang-apply. Humana mga bakasyon, humana ini karong summer. Focus na sad sila sa pagpangitag ng trabaho. Yes. Daghan no nangitag trabaho actually, Glenn. Ang in-demand sad kani siyang mga trabaho sa hotel and restaurant services, no? Kaning bartending,
food and beverage. Well, you are in that business of kuan kanang sa manpower and everything. Yes, So mo kay- gina siya in demand ron. Naganda ang mga hotels nga nang open karon, mga resorts, That's even sa true. Manila kanang entertainment city. No, nayo sa ka company nga nag-hiring og murag 200 employees immediately gida na. Immediately. Mga So also waiters, kani bartenders. fresh graduates they would accept also Glenn or did Karon ba daghang mga companies nga mo prefer sa sila fresh graduates kay mas trainable. Di actually makilala- and then the ideas are mas fresh murabag dali pa nimo tudluan niya daghan kis lang mga Yes. nindot na mga I don't know ideas and skills can be acquired. Yes, that's true. Creative industry, mga animation, uban pa. Unya kaning sa nurses karon kay sa Germany kuno. Daghan nag-hiring kanong mga nurses. Amo ba? So I'm Pero ang preparedness mong sa atong aplikante mo importante no nga inig interview kailangan preparado ka. Exactly. Kay you know when I just graduated also before I went to law school, I applied in Manila Yes. also for work. Always put always the best foot forward all the time. You Bisan know? kani ka nag-prepare sa imong resume o kanang sa Yes. imong unsa ni kaning biodata. Ang imong pagbutang na lang sa imong picture ninduta sa imong picture ninduta. One good advice I got when I was trying to on is always sell yourself. Yes. Next row na. Mautad to ang mga balita sa aksyon ko sa kinisiglanso ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!